Tinguha sa kanunay ang imong pagsangkap kanamo sa imong pulong. O salamat nga ikaw magalig-on kanamo, magasangkap kanamo sa tanang maayong butang. O giniurasa akong gipangayo ang imong pagpadayag. Tagay kami sa imong revelation. O salamat sa imong makatawhan Ginoong Dios matag usa kanamo. Nga Lord, padayon kami nagahalad sa among kinabuhi kanimo. Nasayod kami nga wala kami kahimuan gawas lamang kanimo. O salamat nga ikaw naghatag kanamo mga instruction. Ang imong pulong angay namong subayon, ang imong pulong angay namong buhaton. O tungod dini Ginoong Dios, nga ikaw mahimaya. O salamat kay Ginoong Dios nga ikaw nagsad kapitulo 6 sa Genesis. Praise the Lord. O interesting kay nga event mga igsunan tungod kay grabe good kayo ka challenge, no? Ang instruction sa Ginoo o ang judgment sa Ginoo. O angay siya mga igsunan nga tagaan pagtagan sa mga tao tungod kay sumala sa gisulti ni Jesus mga igsunan nga ang panahon sa iyang pagbalik sama sa panahon ni Noah. Amen. Sama sa panahon ni Noah. O nasayod lang karon na nata sa gitawag og end times or naghinapos nga panahon. So meaning, sama usab ta karon sa panahon ni Noah. Nganong ginunupan sa Ginoo, mato sa Bible tungod kay labihan na kayo kadautan ang kalibutan. Mosugot sa dili makaigsunan mausab ni karon. Amen ba? O grabe na usab ka wicked ang kalibutan. Ang balaod sa kalibutan, grabe na usab. O unique na makaigsunan tungod kay nanata karon sa gitawag og naghinapos nga kapanahonan or in times makaigsunan, manaingon sa Bible makaigsunan nga perilous time, makanilisan nga kapanahonan sa katapusang mga adlaw. Sunata sa panahon makaigsunan ni Noah karon. Hallelujah, praise the Lord. Basaw na ito makaigsunan diri sa 2 Peter chapter 2 or verse 5 makaigsunan. Chapter 2 verse 5. O kung ang karaang kalibutan wala niya kaluy apan ginuwas niya si Noah nga magsasangyaw sa pagkamatarong kauban sa 7 ka tawo diha sa diha. Amen. Amen ba? Amen. Murabag sa kasal o sa magbiayon nga for better or for worse. Nakakumit ka, you are committed. So for better or for worse, tell that do us part. Kamatayon right, maka-ulam, maka-separate. Now, kanina pasas makaigsunan sa Genesis, mabasa natin diri ang specific na instruction sa Ginoo kay asa ang instruction ka? Noah. And then try to imagine, within 120 years, nga na-fulfill ang word ni God nga lunok. Now, karon taas na lang din kayo ng 120 years. Now, dili ta mo kaigsunan, tagaan natin ni value. Kaya kini atong panahon karon, hastang bubuang, life is too short. Amen! Sa Bible pa, grasya na lang yung maabot ka o 80. Sino ang makaigsunan hantod sa 120 katuig? And then sumala sa itong gibasa, si Noah nagsamyaw sa pagka-matarong. Like imagine, 120 years, gikan pa sa sinugdanan sa paghatag ng instruction sa Ginoo o pag-build of art, makaigsunan, dili laling na trabaho. Apan nganong consistent si Noah, nganong milahutay si Noah makaigsunan. Are we willing to serve the Lord no matter what? Unsay may tabo, unsay persecution sa mga tao, unsay mga pagsulay sa kinabuhi, unsay may dangatan nato sa kinabuhi.
Apan ang atong motivation, ang atong objective is to win the race. Amen. Mudaog ta ani nga lumba nga moabot ta sa atong boundary. Amen. Nausap tay panumpa sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Naatay panaad sa Ginoo. Lord, I will serve you throughout the days of my life. Amen. Manaad ka sa Ginoo, mamulagad na niya, ano man, because we believe His Word. As I've said last Sunday, mga kaigsunan, if we miss heaven, we never miss hell. Because that is the Word of God, that there is heaven and there is hell. So therefore, as we committed to serve God, and that is the indication that we never miss heaven. We are committed, we are willing to serve the Lord because we want to go to heaven. Amen? Because if we miss heaven, we never miss hell. Napragpakan si Lord. Tinguaw na ito, nga hindi na ito mapakyas ang langit, tungkol kaya ang langit para na nato. Para sa langit, para sa mga anak sa Diyos. Nga nung si Jesus naghalat sa ito galingon, nga nung si Jesus nagsakripisyo, namatay sa cross, tungkol kay gusto si Jesus siya ang mahimungdalan nga ito sa langit. Amen. I am the way. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Gihatag ni Jesus siyang kinabuhi aron siya mahimungdalan na ito because Jesus wants His church to go to heaven. Gusto ni Jesus. Kaya kung wala si Jesus, naghatag siyang kinabuhi, naghalad siyang kinabuhi, mga igsunan, di kita katong langit, tungod kay we are all sinners. Amen? We are all sinners. Now, 120. But si Noah, mga igsunan, hatod siya na namatay sa 600, I think 690? 650 siya namatay. More than 600 mga kaigsunan. But kini nga panahon na mga kaigsunan, kini nga gikan sa paghatag sa instruction sa Ginoo sa pag-build of ark. Ang amazing mga kaigsunan, samtang nag-build siya siyang ark, doon ay mga specific instruction sa Ginoo sa pagpasunod o mga matagmatag sa mananap, babae o lalaki. Of course, tungod kay ang kabubuton sa Ginoo nga musanay gyapon ang unsay gihatag. Pero dili makaigsunan hangtod miabot sa point nga ang mga tao wa na gyud mituo ni Noah. Hangtod nga nahimo na noong sitawag ani. Nahimo na kontrabida si Noah nila bot man na si Noah. Posibleng maglunok na sa kanilutas panahon. Apan si Noah makaigsunan, consistent siya sa pagdad nga diin makahimo ta sa pagdeklarar ng Dios maayo. Now, diin makaigsunan, glory to God. Specific kayo makaigsunan ang instruction sa Ginoo sa pag-build of ark. Kabalo ka nagkaroon panahon na makaigsunan, dili na necessary nga magtukod tag arka ron dito taman na kay ron mga luwas na. Kay dili naman lunok ang gisulti sa Bible. Dili naman lunok makaigsunan ang gihatag sa Ginoo nga instruction. Sa 2 Peter chapter 3 makaigsunan ang gisgutan diya makaigsunan kalayo. Amin ba? Nga diin matunaw ang tanang butang sa kalibutan tungod sa labihan na kainit sa kalayo. So meaning, dili na ta magkinahanglan makaigsunan o tukod og arka kay basig yung lunupan ta. Ang atong tukuron karon makaigsunan ngaron nga secured ta sa atong paghalagad sa Ginoo ihatag ni Jesus. Amen. Ngayon si Jesus sa John nga no one can pluck me out of my hand. Na kanus amanda maabot sa kamot ni Jesus. Kanus amanda nga makabadon ani nga assurance
nga aron mingon ta nga si Jesus mo'y naghawid sa tong kinabuhi. Apan nagtuko nga midawat ka ni Kristo. Na siguraduhan imo pagdawat nga ma-maintain ka na makaigsunan nga din matag adlaw nga tanan mingon ka nga I am with God. I am with Christ. I no longer lives but Christ lives in me. Amen? Nga midawat kaniya kitagag katungod nga mahimong anak. So kung anak ka makaigsunan, meaning pamilya kaniya. Amen? Kung may kang pamilya kaniya, you are one family. Usa ka pamilya. Sa usa ka pamilya, pinakabuksunod, daghan. Pero kitang tanan, nahibutang usa diha sa Diyos. Ingon nga usa ka pamilya, meaning naa ka sa kamot sa Diyos. Amin ma? Walay makapahimulag kanimo. No one can separate us from the love of God. Siguro kung ang tao, mawala nagbupa sa Ginoo, hallelujah, maunay peligro. Hinumduman na itong ang bupa sa Ginoo, dili yun makaigsunan matunaw, dili matangtang, dili mahanaw, apan mulungtad ang bupa sa Dios. Garantisado ang kaluwasan, garantisado makaigsunan ang kasiguraduhan, tungod sa iyang saad, tungod sa iyang pulong, kay siya na nagsaad, dili kayo mupakyas. So kung ikaw nakapanaad na, kung ikaw nakakumit na sa Ginoo, buhatan ang makaigsunan. Ikaw ang survive no matter what situation is. No matter what trials you are facing. Amen? Kaya kung nakakumit na ka, meaning makaigsunan, doon na kay pakigsaad sa Diyos. Covenant. If we talk about covenant, meaning dunay correspondent na sakripisyo. Paghatag sa Diyos ang covenant nato, awandam siya mamatay para nato. Amen. So kung ikaw na ay commitment sa Ginoo, nakig-covenant na ka sa Ginoo, now, willing ko tang magpakimatay para sa Ginoo.